Hoy George, mata na. Sayo hapod. Lantawan na taon sa isulod sa medyas. Tambal. Papel. Ug orange. Hoy, mata na. Sus, may rusip mga bata. Sayo hapod kayo ninyo. Kiyat ya. Aluno po gani. Ini yung lula ang lura. Pamata. Lola, mata na. Christmas na biya lang. Ay, nasayuha man ninyo na mata. La, pwede na to lang tawon kong napa si Santa. La. Oh, murag to na si Santa day. Gikaon na tanan ni iyang food. Uy, si grabe si Santa, gihurot jud. Gigutong guro to siya og deliver sa mga gift. Hala na akong present. Excited na ko, abrihan ni. Pwede abrihan karon? Nasa hapon day. Mag-abri ta gift, tanan. Okay. Merry Christmas, fa la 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 la. Bu ako na ni nato ning kindi. Merry Christmas. Uy, naipipip naapoy tarutot. Uy, no. Wala day laba-laba si Nina ni Pepa. Hoy, di ba natin ingon sa papel? Lami kayong pagkaon, bay. Ay, taigod na sa iro. Lami kayo. Abi na tayo sa kabaw. Abi ganin ako sa rabi. Takara sa kabaw man good. Talato na ta sa gawas. Wow! Ka George. Lantawa George. Imo mani. Maglibog man puta ning instruction. Kani dinhi o kani dinhi. Dulot ta.